Ila-ila ang lima ka naghatag og dugang tigaw sa artistang hilaw. Kalima, si Janry Dutarot sa film nga Ugong, taga-diplom Manolo Portage Bukidnon. Bakit ano na kung dito? Bakit ano na kung dito? Ikaupat, Sayang kayo. Kabalo ka Marikay. Kani si Rando Pakupat sa film nga Buringo, taga-Pungol Libuna. Sayo naman po sana mo rin kayo. Natulo sa pwesto, Excuse me, sir, CR ko sir B. Joel Maglangit sa film nga Saka. Why Huti from Lagindingan ni Samis Quinta. Mag-CR nang dili magika. Ano di man ko nga babae man ko. Ikadua, Sige bata ka. Alinter Usabe sa film nga Alin from Alain Manolo Portage Bukidnon. Gusto ko kayo sa mo ha? Ay sa palip eh. Ug ang nanguna, si Dino Yunson Diaz sa film nga Pugtokon from Alain Manolo Portage Baka Bukidnon. naman unta ko sama sa imong gibuhat sa saging. Uy. Daghan kayong salamat sa inyong suporta sa mga salida o kabuang pa sa Artistang Hilaw. Perfect. Don't forget to subscribe.